Mga amigo, good morning. Welcome back to my YouTube channel, mga amigo. Pagsaragid ko maka video. Akong trabahoon ron konti na ko mga amigo. Kani mga amigo. Ngadto kog tindahan nakakita ko ani. Na may daghan ani sa amoang probinsya mga amigo. Akong papa dai daghang tinanom ing aning kulo. Hinog na mga amigo. Hinog na. Ako ni siyang lungagon lang ni nako kay gimingaw og lungagon. Lami po ni siya anagon. Ay sugbaon. Lami ni siya lungagon at tangkon. Lami sa ni siya butangan og sabuag tuno. Lami sa ni siya utanon. Kani lami ni utanon, lami butangag tuno, asukar. Lami po ni siya perituhon, barbecuehon. So akong buhaton ani lungagon lang nako kay nakoy daghang trabaho mga amigo naglapunog ako labunon. Ako ni siyang hiwaon. Kay naatos nanay mangayo ani. Nanay kailan ni sa ugangan akong babae. Ako ni siya pikas-pikason para maarang sa kaldero. Yellow gid siya, guwang as in guwang gid siya mga amigo. 50 ni mga amigo. 50 pesos. Magbilin ko ani utanon mga amiga. So nako sorry para mugahi. Dili siya hinog. Hinog naman gud siya mga amiga, hinog na. Tanggalan lang na akong ingon. Para dali ra ang pagkuan. Ni, hinog na gyud siya. Magbilin ko ani ako utanon. Gamay lang kay hinog naman nahinog naman siya. Kana lang akong utanon. Ay gahi lagi. Gahi siya. Kanya ako ning utanon so ni nako sri para dili mahinog. So karon ito na ko'y tubig lungago ni nako dito sa gawas. Samtang manlaba ko mga amigo, ako ni siyang sigaan. Ito sa kahoy, wala Michelin, hurot. Isod lang kanina ako sa plastic no, lungagon. Para di magka-tabok ng kaldero. So, yun ako sa plastic lungagon. Parehang maglungag kong saging mga amiga ako isod sa plastic kay aron dili magkamuritsing ako kaldero sa sod malat sa gawas kato ako ni isod mga amiga.
Ako lang gilunod mga amiga-amigo. Migo daga gay kog labonon. Gahapon wa ko kalaba. Kay busy kayo ko hapon namin na uli na amis soto naghatod nagpa-check up sa akong ugangan, tapos pag uli hapon na. Yeah. Huwebes naglabak ko ay Bernice naglabak ko. Sabado, Domingo, Lunes ako kalaba karon ko manlaba. Perting nagharang labhonon ako mga amiga-amigo. Pananggalan ako sa kuan. Ako ang manika ay teddy bear. Si Jid na akong labonon mga amiga-amigo. Akong labonon. Ito lang mga amiga-amigo. Ako nang latanan. Ayan, nag-aso. Nag-aso. Huwag pa man ko ipamahaw. Ay. Amo na akong gikuan kay mahaw ko. Mahaw ko kulo. Hinog ra ba siya? Naikag gikog palit kay uwa na gyud ko kakaog kulo. Sukad na abot ko diri lapo-lapo. Ito ay daghang kulo dito kabukid-bukiran sa Olivo, Taboylan, Cebu. Na ay daghang kulo akong anhing papa. Tinanong silang yuta. Pero bukid kaayos tanan bukid. Sukad na minyo ko ug taga dire. Bihira na lang nga moadto ko dito. Yawan ako katilaw og mga lagutmon. Parihaan ng kuan ubi kuryoso mga tanon mga lagutmon gimingaw ko ug sudan ana dire mahal man paliton mana siya mga amiga-amigo. Muna si Jid. Ay mga amiga-amigo, palihog di ko subscribe sa akong YouTube channel mga amiga-amigo, and don't forget to click the notification bell button para makasunod mo sa video. Wa magigulingaw mga amiga-amigo. Ini guman akong laba, wala na mag chichipriche. Nakapondo na kog tubig ngari sa drum sa CR. Ana,
Manglaban na lang ko na eh. O pahuway sa ako kay gikan pa man migo dito sa may daplin sa karsada ni at shout out kang Ate Pining. Moy akong kuyog-kuyog. Ari dire sa kuan tindahan kuwag tubig adto dito sa market ning gamay. Magkuyog ni sahay. Naghatod mig tubig ko container kay wala na mi tubig. Mo na lang akong tubig. Mao na to siya mga amigo. Bye na. Kay manglaban ako.